Unsa may lugar ako napuntahan? Baka na ba nagtawag nilang planet ni Rick? Magkitaan ko nga ni Piccolo. Na, asa man to nanguhag kahoy siya, Juby, eh? Delikado ra ba magsuroy-suroy sa untong tutok? Wow! Teh, duda mo itong tahana. Mura magnitang mo. Lagi dito itang mo, gina eh. Mas mayo na makibaho ni si Kuya Juby, ani ba? Kinahanglan daghang kong kahoy madaka karon kay dako ra kay uwan. Ya, Juby! Oh, tayo Sarah! Nakusyung sini mo ba? Ganina naglakaw ko. Nagkita akong murag vampira. Ha? Vampira? Oh! Why vampira sa utong tuto karon oy? Tama ka ng udto kay ron? Di lagi yan. Dudagi ko itong tawa na yan. Mamauli na lang to. May pa. Tara. Amo nito kahoy hapit ha. Taa ka. Tagput ko na mo da. Mo resulta ni mong tig tan-aw nang mga kuan gol kanang mga ungo diha. Wala. Yan na, lagi niya. Saba ulo. Na, lagi mo na sunod sa ato ba? Oh, lagi yan yun. Haman. Hay man. Na, basta na, lagi ito ganiya. Mauli na to ba? May pa eh. Nagkida ko na kay ulan. Ka. Ayun. Mauna radyo boy. Kasi gini mo nilang tawag horror movies. Yan na, lagi na itong likod niya. Guys, putang ina mo ginagawa mo. Wa man itarong taod sa doktor yung postiso na kaya. Sige, dali, iya! Dali niya, Aldo Boy! Pag-uulat niya! Tama! Buya ka! Dali!